apektado nga panginabuhian ang pagkaunan sama na lang sa kinaham nga pungko-pungko. Karon subli nang matilawan sa ilang pagbalik. Ani ang report. Sa Fuentes Menya, nabanhaw ang mga pungko-pungko nga maoy panginabuhian sa gagmay mga negosyante. Ana ang mga syai, chicharon, bulaklak o kuban pa mga finger food nga maoy madali-dali sa mga customer. Apan gidili gihapon ang dine-in. Diin, take out lang. Kuha nila og temperature gamit ang thermal scanner o pag-disinfect gamit ang alcohol alang sa mga customer. Asa karon sir, dawat ni og kuan delivery o kaning order pick up lang. Barato siya sir, affordable siya ba? Di lang sa mga empleyado, at the same time sa mga estudyante. Kaysa una, pag-lockdown, dagan sa estudyante dire. Sa matag stall, maniglahi usab ang tag-iya. Samta admitido ang mga naninda nga gamay pa lang ang mga suki nilang nibalik ug palit po sa apektado ang ilang kita. Dako halin na sa unang, halin na sig ni 12,000 ana kada isa. 12,000 kada table ana. Luma na lang, 12,000 na lang. Kauban si Marlon Delgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.